I'm with Teddy, the Great. Nakoy ikuan, mukbang, i-review. Ano siya, super meal. Focus. Oy. Mga untag guys. Ilwa na to, unsa ni siya kalami. Mixed nuts man daw ni siya. Ang naa niya dere, roasted, product type, roasted food and nut products. Mga nuts siya. Na siya walnuts, raisins, black currant. Ano man siya? Black currant raisins. Tama ba kung pag-pronounce? Dried cranberries, pumpkin seeds, cashew nuts, Sinyan nuts. Okay, ito ang bilihan. Uy, naka-easy open can. Humot siya, tamis nga parat ang baho. Kaniyon sa nga nut. Why not? Charot. Nuts yun siya. Kusabot siyang lasa. Magtamis na parat. Cashew. Tilawad ako. Ano ba? Sama na. Kana, favorite na yung raisins. Mga raisins yung ganahan. Yung favorite ni G-Mark guys. Raisins. Favorite ni Marky Boy. Yang is kaya Kani is dragon seed. Dami siya. Napagka-dragon seed. Kaya palit na siya daan. Kani is batong san eh. Nalagay dito. Dami? Nagawin ba? Hating kapatid. Batid. Nabod siya black nga raisin. Pas maglasa. Kaya ang na siya seed. Na siya liso. Ang katiba? Hilaway lami. Mao siguro ning cashew. Cashew nuts. Dili, buang. Kanang walnuts. Napong ko isa niya. Nasa dito. Giduhan lang na ako dito ka mga. Pwede na ako lami siya. Lami siya tanawin sa iyang gawas. Lami mo po siya. Ganahan ko ano niya. Kanina cashew. Di kaya ko ganahan sa raisins vitamis kayo. Pero yan yung paborito. Bilhin ako siya. Padok. Igawas ang tanduay. Marag nag-inam ba? Kuan kanang Ito ko na? Mga ipares ba? Kasi tawag ano ay? Partner. Adile. Ay, wala. Tawag ano ha? Pulutan! Ame. Dara. Kalawang mata. Bastos Kanya almonds. Parat lagi. Ame. Nikaw na ko to. Almonds. Kilo ba?
Amit no. Almonds. Pero more gamay lang almonds. Nasa pinakailalom. Masiguro ni ang ng walnuts. Nami. Nami doon ng almonds. Nami. Kita mo. Almonds. Yan ang hulog at wala oh. Sayang. Ang kaso. So far, lamig siya guys. Tanan ang sulod. Ang bet na ko siya kani. Kaso, kani, og ang almonds. Ang raisins, kadili kay na ko siya bet. Kaso, og ang kani, wala ko kailam. Wala siyang cherry. Cherry bubble. If you want to try, click the yellow basket. Bye.